September 18, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya may usa ka Pariseyo nga midapit kang Hesus sa pagpangaon. Busa miadto si Hesus sa balay sa Pariseyo ug nakigsalo kaniya. Niadtong lungsura may usa ka babayi nga daotang kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga si Hesus nagkaon didto sa balay sa Pariseyo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyo ni Hesus dapit sa tilan, mihilak siya ug mihumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Hesus. Unya gipahira niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Hesus ug gihagkan ug gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita niini sa Pariseyo nga nagdapit kang Hesus, miingon siya sa iyang kaugalingon, kun kining tawhana tinuod pa nga propeta, makaila unta siya kun kinsa kining bayhana nga mihikap kaniya ug unsa kadautan ang iyang kinabuhi. Apan miingon si Hesus kaniya, Simon, aduna ako'y isulti kanimo. Si Simon mitubag, sige magtutudlo, sultihi ako. May duha ka tawo nga nakautang sa usa ka tigpahulam og kwarta, miingon si Hesus. Ang usa nakautang og 500 ka denaryo ug ang usa 50. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang ang ilang utang. Karon kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila. Sa akong huna-huna, mitubag si Simon, kadtong dakog utang. Husto ang imong tubag, matod ni Hesus. Unya milingi siya sa babayi ug miingon kang Simon, nakita mo ba kining babayi? Mianhi ako sa inyo ug wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha o gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako. Apan nagpunay siyag halok sa akong mga tiil sukad sa akong pag-abot. Wala mo hisuig lana ang akong ulo. Apan iyang giagwahan ang akong mga tiil. Busa, sultihan ko ikaw nga ang dakog gugma nga iyang gipakita nagmatuod nga gipasaylo na ang daghan niyang mga sala. Kinsa kadtong gipasaylo sa diyotay mga sala, nagpakita og diyotay lamang nga paghigugma. Unya giingnan ni Hesus ang babae, gipasaylo na ang imong mga sala. Ug ang uban nga didto sa kan-anan miingon sa ilang kaugalingon, kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylog mga sala? Apan miingon si Hesus sa babae, ang imong pagtuo nagluwas kanimo, pauli nga malinawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.